Samuel 27. Maingon si David sa iyang kaugalingon. Moabot gayud ang adlaw nga mapatay ako ni Saul. Mas maayo pa nga mukagyaw ako ngadto sa yuta sa mga Filistihanon. Pulaan na niya si Saul sa pagsigukod kanako dinhi sa Israel, ug makalingkawas ako kaniya. Busa si David, uban sa 600 niya kaginsakpan, miadto kang Akis nga anak ni Maok ang hari sa Gat. Si David mitipon kang Akis didto sa Gat. Uban ni David ang iyang mga sakop ug ang ilang mga banay ug ang duha niya kaasawa nga si Ahinoam nga taga Jezreel ug si Abigail nga taga Carmel, ang biyuda ni Nabal. Sa pagkabalita ni Saul nga milaya si David ngadto sa Gat, wala na siya moapas kaniya. Unya si David miingon kang Akis, kung gikahimutan mo ako, hatagi ako usa sa mga lungsod sa imong gingharian aron adto ako mopuyo, kay dili ako takos nga mopuyo uban kanimo ni ining harianong syudad. Ug niadtong adlaw gihatag ni Akis kang David ang Ziklag, busa ang Ziklag na panag-iya sa mga hari sa Juda hangtod karon. Mipuyo si David dito sa yuta sa mga Filistihanon sulod sa usa ka tuig o 4 ka bulan. Samtang nagpuyo siya dito, gisulong ni David ug sa iyang mga tawo ang mga Jesurihanon, ang mga Gersihanon ug ang mga Amalekanhon. Kay kini sila mao may mga lumulupyo nining yutaa sukad pa sa karaang panahon gikan sa Shur hangtod sa utlanan sa Ehipto. Gihurot ni David og pamatay ang mga lumulupyo ug wala gayoy gibiling buhi, lalaki man o babaye. Gipanguha niya ang mga karnero, mga baka, mga asno, mga kamelyo ug mga bisti ug gidala niya kini ngadto kang Akis. Inig pangutana ni Akis kang David, din ka man manulong karon? Si David moingon, sa Negeb sa Juda o sa Negeb sa Jerahmeel o sa Negeb sa Kena. Gihurot gayo pagpatay ni David ang mga lumulupyo aron walay makabalita sa Gat may tungod sa iyang gibuhat. Mao kini ang iyang nabatasang buhaton samtang didto siya mitipon sa mga Filistihanon. Si Akis misalig kang David, kay nagtuo man siya nga si David gidumtan gayud pag-ayos sa katawhan sa Israel, busa magpabilin siyang ulipon niya.